Pag-ampo og simba nga Katoliko. Mga sakramental o mga debosyon sa mga tao. Ang mga sakramental. Gawa sa 7 ka ritual nga mga sakramento, ang katawhan sa Dios, ang simbahan, sa nanglabay mga siglo, mitukod o mga sakramental. Sila mao ang mga butang, lihok, balansayon, dapit ug uban pa, nga makatabang kanato sa pagsinati sa pagkanaa sa grasya ni Kristo, dinhi kanato, og pagpalingkawas kanato gikan sa presensya sa dautan, exorcism. Mutabang sila kanato unsaon pagdawat sa mga sakramento nga mabungahon og nagbalaan sa pipila kay gayon sa kinabuhi. Sama sa mga sakramento sila mga timaan simbolo nga naghulugan og espirituhanong grasya nga madawat pinaagi sa gahom sa simbahan. Apan lahi sila sa mga sakramento kay dili man sila tinukod ni Kristo. Sama sa gisgutan sa itaas kung dili tinukod sa simbahan nga naggamit nila aron pagbalaan sa adlaw-adlaw natong kinabuhi. Ang mga sakramental dili gilayon makahatag og grasya sa pag-usab sa atong relasyon kang Kristo. Apan mahinungdanon kaayo diha sa pag-agni kanato sa pagbuhat sa mga buhat sa birtud og pag-ampo nga nagpalig-on sa presensya sa Dios nga naghatag grasya kanato. Diha sa pag-andam kanato alang sa mabungahong pagsaulog sa mga sakramento, ang mga sakramental nagpadayon sa buhat sa mga sakramento o sa ingon, matawag sila mga sumpay, extension sa mga sakramento. Pananglitan ang pagbisibis sa mga tao o bindita diha sa pagsugod sa misa. Nagsumpay sa sakramento sa bunyag. Ang bendisyon sa Santissimo Sakramento, nagsumpay sa sakramento sa Eucharistia. Ang pagbindita sa madapit buhatanan, nagsumpay sa sakramento sa pirma. Ang Vaticano II, naghulagway giun sa pagbinuligay sa mga sakramento o sa mga sakramental sa usag-usa. Alang sa masakop sa mga magtutuo nga andam, ang liturhiya sa mga sakramento o sakramental nagbalaan sagad sa tanang hitabo sa ilang kinabuhi, uban sa Diyos ng grasya nga midagayday gikan sa Paskuhanong misteryo sa pagpasakit, kamatayon o pagkabanhaw ni Kristo. Gikan nining tinubdana, ang mga sakramental kinaham kaayo sa mga Pilipino, kinsa makaigong nagpahimulos sa mga panalangin, sa balay, sa mga sakinan, mga buhatan o uban pa, sa mga lihok, pagluhod, pagyukbo, pagpanguros, sa mga pulong, pagampo sa pagpangaon, nobina, pagsampit sa mga santos, litania, sa mga butang, abo, lokay, kandila, cross, rosaryuhan, eskapularyo, larawan, sa mga dapit, simbahan, kapilya, sa panahon, Adbento, Kwaresma, Semana Santa. Ang mga Pilipino, mahigugmaon kaayong mapadayag silang pagtuo o reliyosong kasinatian, pinaagi sa mga butang nga makita. Kinitataw kayo, diha sa ilang mga debosyon o kalihukang reliyoso. Ang Pisipito nagpanawagan sa pagbag-o sa mga kalihukang reliyoso sa mga tao, nga may kalabutan sa talandugon o lintunganay paggamit sa mga tao sa mga balansayon sa reliyon. Giday kiniisip buhong sa mga bili, tungod kay nagpakita kini kauhaw sa Dios o makapaagni sa mga tao sa pagkamanggihitagon o andam sa paghalad silang kaugalingon aron pagsaksi silang pagtuo. Aduna sila'y lawom nga kasinatian sa Dios ng mga hiyas, ang pagkaamhan, ang pag-amuma, ang mahigugmaong o makanunayong presensya sa Dios, mabatunan nila ang mga kinaiya sa pagpailob, ang pagsabot sa krus sa matag adlaw, ang pagabukas sa kaugalingon alang suban o alang sa debosyon. Ang konsilyo midason usab sa panginahanglan sa pagpalambo ni ini mga reliyosong balansayon sa mga tao sa ingon nga dili kini motipas sa tumong sa relihiyon o magpabiling taphaw nga pagsimba. Kung dili hinuon, mohimong tinuod nga pagpadayag sa pagtuo, nagpahimangno nga ang atong pangalagad isip magbalantay, kanunay magbutang sa relihiyong Katoliko sa hustong luna, din si Kristo gayud mao ang sentro og dili ang mga santos ni si Maria. Kini mahimokon ang mga kalihukang reliyoso sa mga tao madala ngadto sa liturhiya og ilang bigit sa Pilipinhong kinabuhi pinagi sa pag-atiman sa katuyuan sa hingpit nga kalambuan sa tao.
sa kaangayan, kalinaw o sa tibok kamugnaan. Apan alang sa kadaghanan sa mga yanong Pilipinong Katoliko, ang tawhanong mga kalihukan, reliyoso, nagkalugan o pagdibusyon, labi na ngadto sa bulahang Birhen Maria, busa angay tapuson kining pahayag bahin sa pag-ampo o pagsimba alang sa mga Pilipino diha sa pagpasabot og dugang mahitungod sa tinuod og tukmang debosyon sa mga Katoliko ngadto kang Maria. Si Papa Pablo VI mipasiuna sa iyang apostolic exhortation Marialis Cultus pinagi sa paglambigit dayon sa debosyon kang Maria ngadto ni Kristo og sa Santissima Trinidad. Ang pagdebosyon ngadto kang Maria nagkuha siyang sinugdanan og kalampusan gikan ni Kristo. Nakakitag himpit nga pagpadayag diha ni Kristo og nagpadulong pinaagi ni Kristo diha sa Espiritu Santo ngadto sa mahan. Ang mataglunsay nga kalambuan sa Kristohanong pagsimba kinahanglan mosunod usab ang pagtubo ang angay pagtahod ngadto sa inahan sa Ginoo. Kining lig-ong katarungan sa tanang debosyon kang Maria tataw nga gidasunan sa Vaticano II. Si Maria nga puno sa grasya gibayaw labaw sa tanang mga anghel ug ubang linalang, sanglit siya ang santos nga inahan sa Dios kinsa miambit sa mga misteryo ni Kristo. Busa ang simbahan angay nga mipasidungog kaniya og talagsaong pagtahod. Ang konsilyo midali sa pagdugang ingon nga ang pagdebosyon kang Maria lubos lahi sa pagsimba nga gihalad ngadto sa pulong nga nagpakatao ngadto sa amahan o ngadto sa Espiritu Santo. Ang Vaticano II mipatin-aw nga ang mga Katoliko wala magsimba kang Maria. Hinuon ang ilang pagdebosyon kang Maria usa kada kuntabang alang sa labing angay pagsimba sa Dios. Busa kining debosyon kang Maria ilabi na diha sa liturhiya angay gayud nga palambuon og mahalon. Ang debosyon ngadto sa mahal nga Birhen di ay usa ka mahinungdanong kabahin sa pagsimbang Katoliko. Ang mga kausaban sa liturhiya sa simbahan human sa Vaticano II mihimog labaw ka maayong hanay og mas kanit nga kasulugan sa inahan ni Kristo diha sa tinuig nga kalendaryo sa mga misteryo sa iyang anak. Upat ka madagkong solemnidad ni Maria gisaulog diha sa kalendaryo liturhiko. Una, ang Fiesta Immaculada Concepcion sulod sa Adbento sa Desyembre 8. Ikaduha, solemnidad ni Maria inahan sa Dios sa Enero 1. Ikatulo, ang karaang pista sa pagpahibalo sa Anghel kang Maria sa Marso 25. O ang solemnidad sa pagpasaka sa langit sa mahal nga Birhen sa Agosto 15 nga gisumpayon human sa 7 ka adlaw sa pangilin sa pagkarayna sa mahal nga Birhen sa Agosto 22. Adunay nagkalinlaing pangilin ni Maria nga nagsaulog sa mga hitabo sa kaluwasan, din si Maria mismo nahilakip. Ang adlaw natawan sa mahal nga Birhen, Septembre 8. Ang inahan sa kasakit, Mater Dolorosa, Septembre 15. Ang inahan sa Santos nga Rosario, Oktubre 7. Ang paghalad sa templo, ang Candelaria, Pebrero 2. Ang Birhen sa Lourdes, Pebrero 11. Ang iyang pagduaw, Mayo 31, ug ang Birhen sa Carmelo, Hulyo 16. Lakipan ini ang mga misa sa Sabado nga gipahinungod ngadto kaniya ug ang bag-ong Liturgy of the Hours. Kining tanan nagpakita sa talagsaong luna ni Maria diha sa Kristohanong pagsimba isip santos nga inahan sa Dios ug ang angay kaabag sa manluluwas. Si Maria gitanyag isip panig-ingnan sa espirituhanong gawi nga gihambin sa simbahan sa pagsaulog o pagpuyo sa mga Diyos ng misteryo. Si mao ang hulad sa simbahan diha sa natad sa pagtuo, paghigugma o pakikiusa kang Kristo. Si Papa Pablo VI mimugna sa titulo ni Maria isip batinagdanong Birhen, ang Birhen nga maampuon, ang Birhen nga inahan ug ang Birhen nga naghalad sa mga gasa. Si Maria nahimong panig-ingnan dili lamang sa tibok simbahan diha sa pagsimba sa Dios, kung dili siya usab usa ka magtutudlo sa espirituhanong kinabuhi alang sa matag usa nga Kristiyano. Ang simbahan nagpadayag sa iyang relasyon kang Maria pinaagi sa naglain-laing matang sa pagdebosyon. Lakip nini mao ang lawom nga pagtahod sa babay nga pinili sa Dios
aron mahimong inahan sa pulong nga nagpakatao si Jesus. Ang nagdilaab nga gugma alang ni Maria, ang atong espirituhanong inahan isip mga sakop sa simbahan. Ang masaligong pagsangpit kang Maria isip atong malalaban o mananabang. Ang mahigugmaong pag-alagad ngadto sa ubos nga sulugoon sa Ginoo. Ang maikagong pagsunod sa mga bertudis o kasantos ni Maria. Ang lawom nga kahibulong sa walay buli nga panag-ingnan, ang labing halandong bunga sa kaluwasan. Ang makugihong pagtuon sa kaabag sa maluluwas, kinsa nakaangkon na sa bunga sa Paskuhanong misteryo. Ang kaugalingong pag-ampo ni Maria, ang Magnificat, Lucas Kapitulo 1, versikulo 46 hangtod 55, naimong usa sa makinaham nga pag-ampo sa tanang mga Katoliko. Karon, ang iyang matulun-anong hiyas, gipahimug-atan. Ang Magnificat karon giisip nga usa ka maisugon og madasigong awit sa usa nga nakig-abin sa mga kabus ni Yahweh, ang Anawim. Ang unang bahin mo'y usa ka ulbos sa kalipay og pasalamat ngadto sa Dios nung kaluwasan. Ang ikaduhang bahin mao ang awit ni Maria alang sa mga kabus. Din iyang gibutyag ang panalangin sa pagkatao ngadto sa mga angayad. Lucas Kapitulo 1, versikulo 50 hangtod 53, tugbang sa tulo ka tawhanong paagi sa pagpadako sa kaugalingon, ang garbo, ang gahom ug ang bahandi. Lucas Kapitulo 1, versikulo 51 hangtod 53, ang kaluwasan mabot sa tanang katilingban sa Israel. Lucas Kapitulo 1, versikulo 54 hangtod 55. Ang Magnificat di ay naghulagway sa tulo ka dagkong mga bili alang sa mga Kristiyanong pag-ampo karon. Ang una, mao ang bili alang sa katalingban isip pag-ampo gikan sa tradisyon sa Israel og nagpadayag sa paglaom sa katawhan. Ang ikaduha, ang panagna nga isangyaw sa paglingkawas og pagluwas sa mga kabus, binaagi sa usa ka madasigon, mabination o kinasingkasing nga singgit. Ang ikatulo, ang pagsaksi ngadto sa Dios, ang Ginoo og manluluwas, ang gamhanan, ang balaan nga puno sa tim-os nga gugma og kaluoy. Ang tanan gipadayag sa malanog nga pagdaig og gugma. Ang tradisyong Katoliko sa makadaghan nakasinati sa halawom og kadungtungan tali sa pag-ampo sa Magnificat ni Maria og sa mga bulahan ni Kristo. Ang pag-ampo ngadto kang Maria bisan pa man sa dili maihap ng mga pag-ampo o debosyon ngadto ni Maria, tulo kalabawang mahinungdanon ang atong madiparahan. Ang pagsangpit, pagtahod uban sa gugma o ang pagsunod o paghandom. Gisangpit nato ang panabang ni Maria, ilabi na diha sa kaduhang bahin sa maghimaya ka Maria, diha sa maghimaya ka Rayna, sa litanya sa lorito o sa hinumduman mo. Atong gidayeg, gitahod o gipakitaan sa atong gugma si Maria diya sa unang bahin sa maghimaya ka Maria, sa opisyo sa mahal nga birhin, diya sa dekada sa rosaryo, sa Abirihina Coelorum og daghang mga nobina. Gipasidunggan nato si Maria diya sa pag-ampo sa paghandom sama sa Salve Regina, sa Regina Coeli og sa iyang mismong Magnificat. Apan ang pagrosaryo ug ang Angelus nagpabilin nga mo'y kinaham nga debosyon sa mga Pilipinong Katoliko ngadto ni Maria. Diha sa rosaryo, nag-alayon ang mananoing rit sa linitok nga pulong ug ang pamalandong. Hawa sa pamalandong, ang rosaryo may sama sa lawas nga walay kalag. Daw usad lamang ka makina nga nagbalik-balik tuyok sama sa yamyam sa mga pagano kinsa nagtuo nga sila gidungog tungod sa daghan nilang mga pulong. Mateo Kapitulo 6, versikulo 7. Si Papa Pio XII siyang sulat ngadto sa Arsobispo sa Manila sa tuig 1946, nagtawag sa rosaryo nga usa ka bubong kasaysayan sa tibok Ebanghelyo. Ginama kini sa mga pag-ampo gikan sa Ebanghelyo bahin sa maayong balita sa kaluwasan ni Kristo. Ang tulo ka misteryo, kalipay, kasakit ug himaya, nagsalamin sa gisangyaw ni San Pablo sa iyang kinosis, ang awit sa paghabwa sa kaugalingon, sa kamatayon, sa pagpataas. Filipos Kapitulo 2, versikulo 6 hangtod 11.
Ang pisipito nga nagsubay sa Vaticano II mipasakag kamanduan nga usa ka pagtuon kinahanglan himuon bahin sa kapuslanan sa matawhanong debosyon, nalinisan og nabuhong sa pulong sa Dios og nausab ngadto sa epektibong kahimanan sa pagsangyaw sa maayong balita og pagapuy-an sa atong katawhan. Ang debosyon ngadto sa mahal nga Birhen Maria og sa mga santos kinahanglan hasintro diha ni Kristo. Mamahimong tiunay nga padayag sa atong pagtuo og diha sa mga nobina ang pulong sa Dios hatagan og angayng luna. Ang kabispuhan sa Pilipinas sayo pa misulat bahin sa panginahanglan pag-usab og pagbag-o sa mga pamaagi sa pagtudlo sa doktrina, Biblia og sa liturhiya labot sa papel ni Maria diha sa kasaysayan sa kaluwasan aron pagsumpo sa midagsang nga kalibutanong hilig. Sila nagpahimangno nga ang mga magtotoo kinahanglan magpasidungog kang Maria tungod sa gugma kaniya o motaw siyang dignidad. Dili unahon ang pagpaabot sa mga personal nga material nga gipangayo. Kinahanglan sila makakita sa Kristohanong hanay sa mga bili o sa katungdanan sa ilang kinabuhi, diha sa paghatag o labang pagtagad sa pagsalmot sa misa sa Domingo, kay sa bisan unsang matang sa debosyon. Ang katalimbanon og naandang mga kasuluugan gipahinungod kang Maria sama sa Flores de Mayo nga sagad gilambigit sa Santa Cruzan, kinahanglan bantayan nga dili mamahimong pasundayag sa urog, fashion show, o mawala na hinuon ang espirituhanong kalugan isip reliyosong pagpadayag sa pagtuo. Si Papa Pablo VI mihatag og hamubo apan maanindot nga saysay mahitungod sa pagbag-o nga sibo sa pagdebosyon ngadto kang Maria. Kini nagpasabot nga ang pagbansayng debosyon ngadto kang Maria kinahanglan tataw nga mopadayag sa iyang padulngan kung sangkoanan nga mao ang Santissima Trinidad og si Kristo. Sanglit ang tanan debosyon ngadto kang Maria nalambigit og nasandig diha ni Kristo og nahilakip diha sa pagsimba sa simbahan ngadto sa mahan pinagi sa anak diha sa Espiritu Santo. Sa persona o sa buhat sa Espiritu Santo, kinsa sa kanunay, nagbalaan kang Maria diha sa iyang talagsaong pagtawag sa kaluwasan. Sa luna ni Maria diha sa simbahan, si Maria o ang simbahan nag-alayon sa pagpakatao sa lawas nga mistiko ni Kristo. Kining mga hiya sa tinuod nga debosyon kang Maria, nahimo lamang kung ang maong mga debosyon hugot nga nanukad sa balaang kasulatan o sa liturhiya sa simbahan. Si Papa Pablo VI mipuno pag-usa ka lagda sa tinuod nga pagdebosyon ngadto kang Maria. Kini kinahanglan makapalambo sa tinun-an nga nag-alagad alang sa kaangayan aron paglingkawas sa mga dinaog-daog. Gugma nga makatabang sa mga nanginahanglan apan labaw sa tanan nga ang tinun-an mamahimong buhing saksi alang sa maong gugma nga mopalambo kang Kristo diha sa mga kasing-kasing sa katawhan. Si Papa Juan Pablo II mipunting kung giunsa ni ining gugma sa simbahan nga nagpalabi sa mga kabus. Matahom nga nakakulit diha sa Magnificat ni Maria, ang kamaturan bahin sa Dios nga nagluwas dili mabulag sa pagpadayag sa iyang gugma alang sa mga kabus o mapabsanon kanang gugmaha gisaulog diha sa Magnificat. Ang atong mga obispong Pilipino nga nakakita sa kapait og pagdogdaog sa minilyong mga Pilipino, misangpit kanato sa pagsalmot sa Dios nung buhat sa kaluwasan diha sa pag-alagad alang sa kaangayan, kagawasan og kalinaw. Pinasibo sa debosyon kang Maria, kining panawagana nagkanayon. Ang debosyon ngadto kang Maria makita diha sa mismong mga buhat og ang mga buhat nga gikinahanglan karon dinhi sa Pilipinas mao ang mga buhat sa kaangayan o kagawasan gikan sa panglupig. Ang atong misyon mao ang pagkanaa diha sa kinisingkasing sa kalibutan, pagsangyaw sa mayong balita ngadto sa mga kabus, kagawasan alang sa mga dinaog-daog o kalipay sa mga nagsubo. Ang mga pagpakita, apparitions, usa sa mga kinahanglanon sa kausaban diha sa debosyon kang Maria, mauntok mang paghukom, tinimbang nga panglantaw sa tinuod o ginaingon nga pagpakita sa mahal nga birhin aron kalikayan ang kasagarang pagtuo-tuo. Kining pagtutimbang
maglakip una sa paghimug-at sa mensahe sa Ebanghelyo, ibabaw sa bisan unsang ginaingon nga mensahe. Kita karon wala na magpaabot og dugang pangkatalingbanong pagpadayag sa dili pa ang mahimayaong pag-anhi sa atong Ginoong Hesukristo. Unang Timoteo Kapitulo 6, versikulo 14, Tito Kapitulo 2, versikulo 13. Ikaduha, walay pugson sa pagtuo bisan gani sa giilang opisyal nga pagpakita sama sa Lourdes ug Fatima. Hinunua ang pag-ila sa simbahan sa pagka-supernatural ni mga pagpakitaa o ang pagtugod sa pagdebosyon ngadto sa Birhen. May usa ka pagdapit sa pagtan-aw kanila, isip timaan, inay pagmatuod, aron katabangan ang pila ka mga tao diha silang pagtuo. Wala gyoy pugsanay. Ikatulo, ang sukdanan sa paghukom sa mapagpakita, mao ang ilang pagkasibo sa Ebanghelyo. Walay bag-ong butyag o bag-ulang pagdapit sa Ebanghelyo aron mag-usab sa kinabuhi, sa espiritu sa kawad-on o sa pag-ampo. Ikaapat, ang tukmang tubag dili matuman diya lamang pagpatukod o mga kapilya o israhen o pagmugnang mga devosyonaryo, kung dili diha sa pagsunod sa pagtuo, paglaom o paghigugma ni Maria sa Dios o sa isikatao. Ang mga pahimang nubahin sa makatalagman kinahanglan ipasibo pag-ayo diha sa mga basahong apokaliptiko sa Biblia. Sila gitumong alang sa atong kaluwasan, gitutok dili sa kapungot sa Dios, kung dili diha sa pagdangop sa iyang kaluoy. Ang mga sala nga gisgutan nagpasabot sa tanang mga sala, dili lang sa usa ka matang o lain, dili lang sa usa ka nasod o lain. Kining pagpadayag sa Kristohanong pag-ampo, pagsimba o sa mga sakramento, kanunay nga gipasika diha sa doktrina sa misteryo sa Pasko ni Kristo o ang buhing papel sa Espiritu Santo diha sa atong kinabuhi. Kining duha ka hinungdan makatabang kay sa pagbag-o o pagputli sa pila ka mga reliyosong kalihukan sa mga tao. Din ang mga santos ug ang bulahang Birhen Maria mo'y gihimong pinalabing dugukan sa ilang mga deboto, labaw pa gani kaysa kang Kristo. Ang karaang lagda, ang balaod sa pag-ampo mao ang balaod sa pagtuo. Lex orandi, lex credendi. Nagpasabot nga ang tinuod nga Kristohanong pag-ampo magagikan lamang sa lig-ong pagtuo o ang pagtuo makakaplag sa labing bahandianong tuburan, pagpahayag o katumanan diha sa katilimbang Kristiyano ang simbahan. Ang sangkuanan sa katarong moral dimension sa Kristohanong pag-ampo gipahimug-atan ilabi na diha sa panukarang hiya sa katarong nga anaa sa liturhiya o sa atong pag-ambit sa misyon ni Kristo pinaagi sa mga sakramento. Ang PCP2 naghatag sa IDSA experience, isip dayag nga panig-inan sa kalig-on sa iniusang pag-ampo og lihok sa kinabag-ang nagsaksis Ebanghelyo og nagpugong sa kagubot sa panahon sa nasudnong krisis. Ang panagdugtong tali sa pag-ampo og sa matarong nga kinaiya, masinati usab diha sa inadlawng lakaw sa personal nga kinabuhi og sa panimalay nga pagpuyo. Mga pangutana og tubag. Sa unsang paagi nga ang pag-ampo, pagsimbang Katoliko, naiusa sa Espiritu Santo og sa simbahan. Ang Espiritu Santo mo'y nagdatsig sa tinuod nga pag-ampo personal sa Katoliko o sa liturhikanhong pag-ampo sa simbahan diha sa pagsaulog sa mga sakramento. Pinagi sa Espiritu ang duha ka matang sa pag-ampo nagagikan kang Kristo, ang unang sakramento o sa simbahan isip iyang panukarang sakramento. Unsa man ang labing dako nga suliran sa atong pag-ampo o pagsimba? Sumala sa PCP2, ang atong pag-ampo o pagsimba kasagaran hibulag sa atong inadlaw nga pagpuyo. Kini nagpasabot nga ang ato silang gituman isip tulumanong katilingbanon sa reliyon lamang o walay labot sa inadlawng lakaw sa kinabuhi, walay tinuod nga kakuhan, commitment sa kasing-kasing. Unsa man ang kinaugalingong personal nga pag-ampo sa Kristiyano? Mao kini ang atong personal kaugalingong tubag sa pagtuo ngadto sa Dios sa ato pa usa ka mahigugmaong pakiglambigit sa Dios
ang atong mahigugmaong amahan. Pinagi ni Kristo iyang anak diha sa Espiritu Santo. Ang pag-ampo maoy suod nga pakighinabi sa Dios kinsa nahigugma kanato. Unsa man ang mga panukarang matang sa pag-ampo? Ang tanang pag-ampo na nukad diya sa panaglembigit sa duha ka kamaturan, kinsa ang Dios o kinsa kita. Gikan nining maong kalimbigitan ang mga pag-ampo sa gibahin sa 5 kamatang: pagsimba, pagpasalamat, pagpangayo, paghinulsol o paghalad. Unsaon nato pagkat-on kung unsaon pag-ampo? Ang mayong pag-ampo tinuod nga grasya sa Espiritu Santo, kinsa mao'y nagtudlo kanato unsaon pag-ampo. Pinaagi siyang pagdasig kanato sa kiladman, gikan sa lamdag sa iyang balaang kasulatan, ilabi na sa mapagtulunan sa Ebanghelyo o sa panag-inan nga gibuhat ni Kristo. Pinaagi sa pagtulunan sa simbahan o sa mga pagsaksi o pagtudlo sa mga santos. Unsa man ang gitudlo ni Kristo bahin sa pag-ampo? Si Jesus nagtudlo sa iyang mga tinunan unsaan pag-ampo pinagi siyang kaugalingong panag-inan sa pakigiusa sa iyang amahan. Sa iyang pagtudlo, iyang gisilsil kanila ang pagkamatinunanon sa kasing-kasing, paghigugma bisan sa mga kaaway o buhat sa Espiritu Santo isip mag-aagak o magdadasig. Unsa ang kasing-kasing sa kinaugalingong pag-ampo, personal prayer sa Kristiyano? Ang kasing-kasing sa personal nga pag-ampo sa Kristiyano mao ang atong pakigiusa ni Kristo mismo. Pinagi sa Espiritu nga nagpuyo sulod kanato aron maangko nato ang panghuna-una ni Kristo. Pilipos Kapitulo 2, versikulo 5. Magkinabuhi sa pagtuo diha sa anak sa Dios kinsa nahigugma og naghalad siyang kaugalingon alang kanako. Galatia Kapitulo 2, versikulo 19. Aduna ba'y nagkalinlaing ang sa Kristohanong pag-ampo? Ang Kristohanong pag-ampo naglakip sa duha. Ang atong kinaugalingong pag-ampo isip usa ka persona nga binuhat sa Dios og ang katalimbanong liturhikanhong pag-ampo nga atong pagasalmutan isip mga sakop sa simbahan, ang lawas ni Kristo. Ang panag-ingna ni Kristo nagpakita giunsan ining duha ka ang sa pag-alayon sa usag-usa. Kay ang kinaugalingong pag-ampo ni Jesus kanunay man gidugtong niya sa iyang katalimbanong misyon og ang iyang mga katalimbanong buhat og pag-ampo nagpakita usab sa iyang lawom og personal nga kasuod sa amahan. Na nag-alayon ba ang kinaugalingon og katalimbanong pag-ampo diha sa Eucharistia? Ang Eucharistia nagtigom sa mga magtutuo diha sa usa ka katalimbanong buhat. Unya nag-awhag sa matag usa diha sa liturhiya sa pulong aron pag-andam kanila sa panag-ambitay diha sa katalimbanong pag-ampo sa Eucharistia sa amahan namo og sa pagkalawat ang tanan puno sa mga personal nga unod ug gamot. Aduna ba'y tinuod nga Kristohanong pag-ampo nga lubos, pribado kon kaugalingon lamang? Wala kay ang tinuod nga Kristohanong pag-ampo sama sa pag-ampo ni Kristo kanunay usa ka personal og dili pribado. Sa ato pa kanunay nalambigit og bukas sa katilingbanon. Busa ang atong Pilipinhong mga debosyon sama sa tinuod nga Kristohanong pag-ampo kinahanglan bukas og naglakip sa katilingban isip ilang takdong kinatibuk-an sa samang paagi ang mga liturhiya sa simbahan kinahanglan maglakip usab sa mga personal nga katuyuan og pagsalmot sa matag magtutuo. Unsa man ang lagda nga mugiya kanato diha sa Kristohanong pag-ampo? Sa daghang mga giya sa pag-ampo adunay mga lagda nga kanunay sundon labot sa iyang kinaiya og pamaagi. Labot sa kinaiya, ang Kristohanong pag-ampo mao ang personal nga pakighiusa sa Dios atong amahan. Pinaagi ni Kristo diha sa Espiritu Santo sulod sa simbahan, din-anaa sa sentro ang Eucharistia sa atong panaw sa pagtuo, paglaom og sa atong mahigugmaong pag-alagad sa isig katao. Labot sa pamaagi, ang Kristohanong pag-ampo nanukad diha sa balaang kasulatan og sa liturhiya sa simbahan, nga buhing nahasibo sa atong tawhanong kahimtang, nagsunod kanunay sa lihok sa Espiritu nga nag-aga kanato sa personal nga kalambuan sa atong espirituhanong kinabuhi
o katilingbanong kaakuhan. Unsa ang pagsimba? Ang pagsimba maoy kinasingkasing pag-ila o pagtahod nga gihalad ngadto sa Dios nung kahalangdon, pinaagi sa mga pulong ug buhat nga gisaulog sa katilingban subay sa ritual o seremonyas. Ang tinuod nga pagsimba diha sa espiritu o kamaturan, dili lunlon seremonyas nga hawang, kung dili inubanan sa paghatag o kaangayan ngadto sa mga kabus, sa mga balo o mga ilo. Kini anagyoy luna diha sa tinagsa nga pag-ampo, sa hinugpo nga pag-ampo o ilabi na diha sa liturhikanhong pag-ampo sa simbahan. Unsa ang ritual? Ang ritual makalibutanon o reliyoso, may usa ka hinanay nga kalihukan sa katilingban. Ginamit ang mga simbolo o timaan nga makamugna, makapasabot, makabadlong o makapausab sa panukarang kahulugan sa katilingbanong kinabuhi. Nagmugna kinig panukarang kadugtungan sa uban aron matukod ang gambalay sa katilingbanong panaglambigitay nga makahatag sa atong panukarang ilhanan kung kinsa kita. Ang mga Pilipinong Katoliko mahilig kaayo sa mga ritual nga reliyoso, ilabi na diha sa madagkong kasulugan sama sa Pasko o Semana Santa. Ang tinuod nga reliyosong ritual makita diha sa upat ka kinaiya. Naghatag kahulugan, symbolic, naghimong balaan, konsekratory, himuon sa makadaghan, repetitive, o alang sa paghandom, remembrance. Unsa ang liturhiya? Ang liturhiya sa daang kahulugan mao ang buhat o katungdanan nga katilingbanon sa pagsalmot sa makaluwas nga lawas sa Dios, apan karon nagpasabot sa opisyal nga katilingbanong pagsimba sa simbahan. Ang liturhiya may usa ka pagbansay sa parianong buhat ni Jesucristo nga nagsentro sa Eucharistia, din gihandom ang misteryo sa Pasko ni Kristo aron ang bug-os nga katilingbanong pagsimba mahimo sa lawas nga mistiko ni Kristo sa ulo o sa mga sakop. Unsa ang kinayanhong mga hiyas sa liturhiyang Katoliko? Ang liturhiyang Katoliko sa iyang kinaiya, iya sa Santissima Trinidad o Paskohanon. Gitumo ngadto sa mahan, pinaagi sa misteryo sa Pasko sa iyang anak, diha sa ilang Espiritu Santo. Iya sa simbahan, gisaulog sa tibuok nga Kristo, sa ulo o sa mga sakop nga buhing nagsalmot sa nagkalainlaing buluhaton. Sakramentohanon, gisaulog pinaagi sa mga simbolo, mga pulong o mga lihok sa ritual, isip pagpadayag sa pagtuo sa mga magtutuo kang Kristo o pag-ambit sa kaluwasan nga gitiman-an sa maong mga simbolo. Gitumong alang sa katarong, naglambigit sa matarong nga kinabuhi, pinagi sa paggahom sa tinuod, responsableng pagkatinunan ni Kristo. Padulong sa kaulahiay, eschatological, sa pagkaaniana sa gingharian, apan pagahingpiton pa sa umaabot. Unsa man ang gihatagag gibug-aton sa simbahan diha sa liturhiya karon? Ang simbahan naghatag gibug-aton sa bug-os, maamguhon og buhing pagsalmot sa liturhiya. Tugod sa mismong kinaiya sa liturhiya, din ang mga Kristiyano adunay katungod o katungdanan gumikan sa ilang pagkabinunyagan. Unsa gipahimug-atan sa simbahan diha sa mga sakramento? Karon ang pagsulog sa 7 ka mga sakramento gitan-aw nga nagasukad diha ni Kristo isip ang kinaunahang sakramento og sa simbahan isip panukarang sakramento. Mga bulaton nga nanginhanglan og naglig-on sa pagtuo, nalambigit kaayo sa matag adlaw nga kinabuhi sa mga Kristiyano. Unsa ang mga mahinungdanong butang alang sa pagsaulog sa mga sakramento? Ang mga pagsaulog sa mga sakramento maoy mga timaan mabungahon sa grasya. Diin makigtagbo kita sa Dios atong Amahan isip mga anak nga sinagop pinaagi ni Kristo diha sa simbahan. Busa ang mga sakramentong Katoliko, mga sakramento di ay, una, ni Kristo, siya mao ang ilang sinugdanan o nagpadayon nga presensya. Ikaduha, sa simbahan, ang mga sakramento gihimo pinaagi og alang sa simbahan. Ikatulo, sa pagtuo, ang mga sakramento nagkinahanglag pagtuo o kanunay magpadayag sa pagtuo. Ikaapat, sa kaluwasan,
Ang mga sakramento maoy kahimanan nga gikinahanglan alang sa og mamungag kaluwasan. Og ang katapusan sa kinabuhing dayon mao ang katapusang tumong og padulngan. Unsay mga kausaban nga gihimo karon sa karaang kahulugan sa sakramento isip mga timaan nga makita o mabati. Karon ang mga timaang makita o mabati nagpasabot dili lamang sa mga timaan nga nagpunting sa kamatuoran kung dili usab mga simbolo, mga pulong sa tinuod nga hitabo. Din mahimong anaa ang kamatuorang espirituhanon nga gitiman-an sa simbolo nga mao ang makaluwas nga presensya sa nabanhaw nga Kristo. Unsay gipasabot karon sa mga pulong tinukod ni Kristo o buhat ni Kristo. Karon si Kristo gitan-aw nga maoy kinaunahang sakramento. Kini nagpasabot nga siya dili lang kay magmumugna sa pito ka mga sakramento, kung dili siya mausab ang nagunang tigbuhat. Si Kristo mismo mao ang nagbunyag, nagkumpirma og uban pa, og siya ang himpit nga butyag og tumong. Labot pa ang simbahan gitan-aw nga maoy panukarang sakramento nga nagpakanaa sa nabanhaw nga Kristo diha sa iyang pagkalawas og pinaagi sa pagsaulog sa makaluwas nga buhat sa pito ka mga sakramento. Giun sa pagsabot karon ang mga pulong paghatag og grasya. Ang grasya dili usa ka butang nga saklit ihatag kanimo sa mga sakramento. Kung dili mao ang kaugalingong pagkaanaa sa Dios, sulod kanato pinaagi sa nabanhaw nga Kristo diha sa Espiritu. Ang gihimo sa mga sakramento mao ang pagdala kanato ngadto sa simbahan kang Kristo mismo diha sa Espiritu o ngadto sa mahan. Pinagi sa bug-os, mamguhon og buhing pagsaulog sa mga sakramento ang atong pangisip, kasing-kasing pagbati og paghanduraw og sa kaulahiay ang atong tibuok nga kinaiya maumol sa inay-hinay sa pagkasama ni Kristo. Unsa man di ay ang gipalakaw nga kahulugan sa pulong sakramento karon. Ang mga sakramento mao ang makahuluganong mga buhat o timaan sa kaluwasan nga nagagikan sa pangalagad ni Kristo o gipadayon diha pinaagi og alang sa simbahan nga kung dawaton diha sa pagtuo muumol kanato sa pagkasama ni Kristo diha siyang misteryo sa Pasko pinagi sa gahom sa Espiritu Santo. Unsa man ang katuyuan sa mga sakramento? Ang Vaticano II mipadayag ang katuyuan sa mga sakramento mao ang pagbalaan sa katawhan aron matukod ang lawas ni Kristo og paghatag pagsimba ngadto sa Dios. Ang pagtudlo kanato sanglit ang mga sakramento mga timaan man. Ang pagpalambo, paglig-on o pagpadayag sa atong pagtuo nga gikinahanglan sa mga sakramento. Ang paghatag grasya og dugang paniini ang mismong pagsaulog sa mga sakramento nag-andam sa magtutuo. Pagdawat nining grasyaha alang sa ilang kabulahanan, alang sa angay nga pagsimba sa Dios o sa pagbansay sa buhat sa gugma. Unsa man ang mga sakramental? Ang mga sakramental mao ang mga butang, buhat, tulumanon, dapit o susama niini nga makatabang kanato pag-ila sa pagkanaa sa grasya ni Kristo. Kini mao ang mga panalangin, Diyos nung lihok, pagluhod, pagpangurus, mga pulong, mga nobina o debosyon, mga butang, krusipiho, rosaryuhan, eskapularyo, mga dapit, simbahan, kapilya, shrines, o mga liturhikanong panahon, Adbento, Kwarisma. Kini magtabang kanato sa pagdawat sa mga sakramento nga labaw kamabungahon o kamalungtaron o maghatag sa mga balaang kahigayunan sa kinabuhi. Unsa ang bilis sa gitawag og relihiyosong mga kalihukan sa katawhan. Ang Pisipito nagpanawagan og pagbag-o sa mga relihiyosong kalihukan sa katawhan nga naglakip sa mga tulukibong talandugong paggamit sa mga tulumanong Diyos nun sa mga Pilipinhong katawhan. Kini pagaugmaron sa paagi nga dili makatuis sa matuod nga Kristohanong pagtuo, di magpabiling taphaw lang gihapon ang mga paagi sa pagsimba, kung dili mahimong tinuod gayud nga pagpadayag sa pagtuo. Unsa ang katarungan sa mga debosyon ngadto kang Maria? Ang mga debosyon ngadto kang Maria lig-on nga nanukad sa diha hingpit
nga katumanan sa talagsaong pagtawag kaniya sa Dios aron mamahimong inahan sa Dios nga nalambigit sa mga misteryo ni Kristo. Ang tinuod nga debosyon ngadto kang Maria magdala kanato gilayon ngadto kang Kristo og sa Santissima Trinidad. Si Maria gisimba ba sama ni Kristo? Ang Dios lamang ang pagasimbahon. Ang mahal nga Birhen Maria wala nato simbaha. Apang gitahod o gipasidunggan sulod sa liturhiya sa simbahan og sabang dili maihap nga mga debosyon ngadto kaniya. Kini mga debosyona nagpadayag sa lawom nga pagtahod, pagmahal, pagsalig, mahigugmaong pag-alagad, kahibulungan og pagtuon sa ulay nga inahan. Giunsa man ni Maria pagtandog sa pag-ampong Katoliko. Si Maria maoy panag-ingnan sa simbahan nga nag-ampo pinaagi sa iyang kaugalingong awit sa pagdaig, ang Magnificat og sa iyang kinabuhi sa pag-ampo. Mga pag-ampong madasigon sa pagsampit og pagdaig nga naglambigit sa tanan ngadto kang Kristo og sa kasaysayan sa kaluwasan. Unsaon pagbag-o sa mga debosyon ngadto kang Maria? Ang mga debosyon sa mga tao ngadto kang Maria og ang giingon nga mga pagpakita nahimong putlion, bag-ohon og dasunan pinagi sa pagpalutaw sa kalambigitan ni Maria ngadto sa kang Kristo og sa Santissima Trinidad, sa persona og buhat sa Espiritu Santo, sa simbahan og sa iyang misyon, sa mga buhat karon alang sa kaangayan og pinalabing pagtagad sa mga kabus.